You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsuranon. Ang atong oras karon alas 10 ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipigang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamot. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kitay papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga mosalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini ngatong tulumanon panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Mahal nga Ginoo, sa among pag-atubang ning way kasiguruan nga panahon. Among isalig ang among nasod sa imong way kinutubang pagmahal. Amo kang hangyoon Ginoo. Tagaimi sa maalamon nga panghuna-huna nga magkasabot sa rason nga nung gagisabok sa daghang katilingbanong panuway ang nasod. Ginoo, unsa may kaayuhan nga imong madagi kaniini. Among giampo ang among mga lideres nga makasabot sa maayong butang nga himuon ug nga sila musulti sa tinuod. Tagai sila sa kagutom ug kauhaw sa imong kaayo. Amo usab nga giampo nga ang tanang butang nga among mahukman nga buhaton para sa nasod gidasig sa imong gugma ug dili sa among hakog ug nga garbo kamaot ug pagdamo. Ginoo, kaluy kaming tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Higala, kumusta og mayong buntag? Ug happy New Year. Ika-3 pa man karon sa buwan sa Enero. Pasayloan nga wa gyud mi. Kami si Hitler maka-great kaniniyo ni adtong adlaw gyud adtong Enero 1 o hasta kagahapon tungod sa mga kakulian nga dili kapungan. Pero naningkamot mi nga maka-broadcast yun karong adlaw o kaluoy sa Dios. Aniya, bisag awahe, muna'y giingon sa akong partner diring silingan nga matod pa niya, better late than never. Bisag awahe ko no, pero maayon na lang kay naka-greet niya. Good morning sa tanan natong mga kaigsuunan o balikon ko happy New Year sa tanan. Sa tanan mo mga kahigalaan, kaigsuunan o mga mahal sa kinabuhi. Gani, ako sang unahon, ako gyud nga personal nga i-greet kining kining hisgutan o i-greet kining akong mga kaigsuunan, mga pag-ubang ko na gigagaw nga tuwa sa gawas sa nasod. Sama kang Marian, no? O si Mrs. Marian Bubin,
o ang iyang anak si Kakat, sila si Chris o si Kiljok nga naa sa Houston, Texas. Happy New Year ninyo. Tingali na hibuong kamarian nga nung ngawa ko maka-broadcast na itong uno. Magka-istorya na niya ta. Ug niya ang mga panghinaot sa namo ni Lilith, no? Kaninyong tanan diha. Agadto kang Rubin ug kang May Rivera ug ang iyang pangisakop sa pamilya diha sa Houston, Texas gyapon. Kang Tata Rivera ug siyang pinanggang misis diha sa Australia, ni Dodong ug ni Rose Rivera mga anak nga naa sa New Zealand, si Belinda ug si Jessie nga naa sa New York, si Ili ug si Dario Tariao ug mga anak nga naa sa Sweden. Kumusta mo hinaot nga niining tuig 2024 anaa gihapon mo sa anaa mo sa tanan ta maayong panglawas. Gani mangumusta sab ko sa mga igso o mga parente diha sa Purok Talong, sila si Minda Tariao ug mga anak, si Sitang ug si ating mga anak, si Alan ug sa iyang misis mga kabataan. Ug mangumusta sab ko ni Macrina Tagalog ug nila ni Mr. and Mrs. Dundi ug Janet Chong diha sa Lao, ug mga sa mga Poblete family diha sa Pulumpon, si Karen, Pinky, Kevin ug ang iyang pamilya. Ug ang akong mga kaparentihan sa Liluan, si Piling, Pipito, ang iyang misis, si Abet, si Edgar, Rumi Nubal, Silya, Willie, o Malasarte o si Lagring diha sa Yati, Liluan. Ug unya mangumusta sabdi ko sa atong mga higala diha sa Guadalupe, si Paridudong o si Maring Flor. O sa akong parente din retired police official nga si Abet Pipito, no? Nga tigpaminaw sabday siya dining atong tulumanon. Thank you gaw, no? Ngadto sab kang Al o Juliet Alcala sa Makabog. Nila ni Attorney Jed Ababan o Michael Piñaranda Ababan. Mga panghinaot ni gikan sa niinyong tita Lilith, no? O ngadto sab kang Lindy Reyes, Carmen Diaz. Kumusta mo? Happy New Year. Kang Joy Vincent Motel, kang Ronnie og Elberoa, kang Ruby Espina og sa iyang guwapong mister. Og ngadto sab sa atong kanhi mayor, Biboy Codilla og sa iyang misis Jengjeng, si Jek og si Junjun og mga kabataan. Og ang atong amiga kanhi abot kapitan pa pero kung si magkunubudagan karon si kanhi kapitana Edith Mantos diha sa Marhin. Kumusta? Si Alberca usab og sa iyang misis. Ug ani ato kining tiwas-tiwason o sa kining greetings nato sa atong mga kahigalaan kay lagi medyo naawahi pero mayon na lang makapadangat ta sa usa ka makapanghinaot ta nga unta kining atong 2024 sama sa 2023 nakasustenir ta sa mga pagsuway o bugno sa kinabuhi. Mga ato sang panghinaot nga naasad sa maayong panglawas sa bagong tuig ang atong mga partner. Happy New Year ngadto kang Laricho og ni Pia, ngadto kang Clint Jaime og sa iyang misis, mga malampusong negosyante, si Engineer Larry og Marina Placido diha sa Makabog, sila si mangumusta sa ni Maring Milang, ang ang kapitan sa San Vicente, kang Sam Matugina og Sam, Happy New Year, no? Wa na kita magkita. Maayo tag makalugar nga magkaayaw istorya ta. Ngadto sab kang Kapitana Milang Ganos og siyang buotang bana nga si Luloy. Congratulations sa imong kadaugan pagkakapitan sa Barangay Airport. Happy New Year inyong managtiayon. Ngadto sab kang Alben o kang Mrs. Rakasa, kang Aldong o kang Mrs. Bantasan, ngadto sab kang Alex o Dia Villar, kang Paridinis o Maring Dos, Kapuyan, kang Kapitan, kanhi Kapitan Engineer Glenn Maglasang o ni Kapitana Lily Maglasang,
ngadto sab ni Konsehal Boy Iya Miguel. Mga partner nato diha sa Masin, si partner Pipi og Maribel Tugonon ang iyang misis, kanhi abot Konsehal Pabanero ni Dagan ba ni si Willie Kagang, si Boy Romo, si Hilda Ilisan, si Paris Sabino ug si Maring Duting, si Oscar ug si Sita ang malampusong negosyante sa Masin, si Felix Merna Menda Ursit ug si Kapitan Cecil Tugonon Baksal, si kanhi Kapitana Cecil Tugonon Baksal. Mga pangumusta sab ko nila kang og manghinaot og usa ka malipayon og mabungahong bag-ong tuig 2024 ngadto ni Munching og ni Mrs. Kapahe, ngadto kang Engineer Bobby og Mrs. Manawataw, kang Bimbo og Cheryl Batukan diha sa Liluan, ug sa kanhi kapitan atong partner si Cesar Sakay, si ang maanyag nga astrologist nga si Madam Alexandria, kadto sab kang kanhi kapitan na Norma Lord, ang arkitekto sa kauswagan diha sa Luna ni Kapitan Tata Caro ug siya mga konsehal diha sa Libertad, sa iyang tatay si Abay Tasio. Mangumusta sab ko ni kanhi Kapitan Amelinda Belgaso sa Don Felipe ug si Lulu ug si Luloy Aquino ug kang Alan og konsehala Gaga Sabino diha sa Tambulide. Kumusta mong tanan? Manghinaot ta nga magmauswagon ta, magmalampuson ta sa atong mga tinguha niining tuig 2024. Mangumusta sab ko og manghinaot sa kung usa ka malipayon og mabungahong bag-ong tuig sa akong kanhing mga kauban sa konseho, si Attorney og Mrs. Bingo Kapahe, Mayor Lando Villasencio, ngadto kang partner Dudi og Cura Larrazabal, ni partner Pipi og Biuli Alparo, ni Jojo og ni Juby, ni Lia og ni Alex, ni Minoy og ni Mili Maglasang, ni Pare Pailing. Happy New Year pare. Wa ako makatambong sa imong birthday. Unsaon man nga mao sa tuy higayon nga maayaw na ako nga pagkadakdak o nya magdisyon paglakaw. Ngadto sad kang Paripading og Maring Merna. Ngadto kang Attorney og Mrs. Mariano Coro og kang Tony og Mrs. Cordelia. Happy New Year. Og Hitler, ang imong mga panghinaot sa imong mga kaparintihan o kaigalaan. Go ahead. Pangsangpita sila. Ipadagat ang usa ka malipayong malampo mauswagong bag-ong tuig sa imong mga kahigalaan, igsoon o mga kaparintihan. Go ahead sa Hitler. Yes, maayong bagong tuig sa ako labi na sa ako kamama tiyang, sa ako maguwang kang Manoy Kakay, kang Manoy Jojo, kang Mayet, kang Tunik o kang Bernie. Labi na sa ako pinalanggang asawa kang Sharon, sa ako mga anak kang Paulo, kang Pete, kang Francis, kang Mateo, kang James. Ug sa tanan na ako mga kaparintihan. Mayong bagong tuig. Okay. Hala, sige. Magsugod ta nining atong hisgot-hisgot karong buntaga. Dinhi nining atong tulumanon ika-3 nining buwan sa Enero 2024. Pero sa dili pa ta mupunit sa pipila ka mga hisgotanan karon, atong malingi ang nahitabo sukad ni atong Pasko hangtod pagsuod sa bag-ong tuig makaingon ta pagkadaghan sa mga nadisgrasya. Ang ako nga nahibungan ngano nga dunay 11 ka buwan nga bata nga naapil pagkaakuan ni atong mga pabuto na nabuthan og apil nga unsa man tong gikugos-kugos maghato ug unsa makaha. Pero sibo sa nakuha natong report sa DOH, murag hapit mo kay 400 plus ang na disgrasya. Usay patay ug unya pila kadto ang napudlan studlo ug sa laktod nga pagkasulti ambot malikayan bagyog ka na nato. Kining nahitabo karon sa miaging Pasko
og niining pagsaulog nato sa bag-ong tuig, mahimo unta ni nga inunta kana bang pahinumdum nato, mahimo nato nga hunaon inspirasyon nga di na ta magbuhat, di na unta mahitabo pag-usab. Kay mao lagi kana ang kadaghanan sa atong istorya dinhi, mga warning nato nga murag wa lang paminawa sa nagkalain-lain nga mga newspaper sa TV o sa nagkalain-laing radio broadcast nga murag wa lang paminawa sa mga ginikanan ang ilang anak ang ipasagdaan nga namunit sa mga rebentador nga wa mamuto imbuthan ug mao ni nga nangadaot ang tudlo, ang uban giputlan, ang uban naigo ang tiil kay gituhil, ang wa mo buto nga rebentador ug unya didto mo buto sa ilang tiil. Sa laktong nga pagkasulti, himuon ni nato nga ang sitwasyon karon mao'y atong himuon nga giya nato sa sunod tuig pohon. Kay mosugot ang sa dili, pila ra mangunay kabuan ang manlabay. Moabot na sa ang laing tuig. Nga gani, makaingon ko sa usa lang kapamilok na wa ang 2023. Ang ayan santang magpasalamat. Ako, uban sa akong pamilya, magpasalamat sa inyong taggrasya nga gihatag sa atong makagagahom ni sa milabay nga tuig 2023. Dili maingon nga pulos kalipay ang atong hisugatan atong 2023. Dunay mga problema apan kay excuse me, kita nga wa bubuwag pag-ampo kaniya sa atong makagagahom, iya gihapon gikaluyan nga human sa problema gitagaan sa tagsulbad sa problema nga gihatag. Kadi kayo ni dimdim tagtubig kay murag ni karat ang tutuglan. O ganya maingon sab nato nga mausab unta gihapon no. Ato sa gihapon giunsa man nato pagda ang atong sitwasyon sa nilabay nga tuig. Unsa bay mga apan nga inyo ta hain bata magkuwang maunay himuon nato nga giya. Mo'y mo pahidumdum nato nga dili na mahitabo niining 2024. Ka ikatulo ka adlaw pa man ni karon kay Enero 3 pa man manghinaot lang ta nga kining tanan nga mga nasugatan nato sa 2023 balikon ko dili na unta mahitabo dili mga maayong kalihukan dili na unta mahitabo nining 2024. Okay, nala magsugod ta sa atong hisgot-hisgot. Ang labing dako nga issue nga atong gipunit karong mapunit nato karong adlaw sa tinagsip sa balita mao nga kadtong giingon nga deadline sa consolidation sa mga PUV, Public Utility Vehicles lagi, nga natapos ni atong Disyembre 31, maayo kay gitagaan og extension matud pa mga PUV drivers nga wa makasunod sa consolidation deadline nga mao ang Disyembre 31, 2023 padayon pa kunong makabiyahe. Pero kutob na lang sila niining 31 sab niining buwan sa Enero 2024. Karon dunay pipila nga mga kaigsuonan ta nga gibatik kabalaka. Bisan ako mausay akong gibatik nga mag-unsa na balaka in taon kadtong mga na nagtrabaho nga way mga sakyanan ug unya ug mahinayon kining dili na sila makabiyahe kadtong wa makakonsolidate nga mga drivers o mga operator sa ilang sakyanan unsaon man lang gani gigutan man nato pipila ka simana nga milabay nga ang Land Transportation Office doon na giandam nga grahe nga adto didto ibutang kadtong mga mga sakyanan nga wa makonsolidate. O kunya dunay pahibaw nga ang matang area di ay didto kini sa National Capital Region sa NCR
nga kadtong mga area nga inyong nang-apply, gitan-aw og tagpila na ka porsyento ang matag area nga sa nanagbiyahe nga sakyanan. Abot na mag 60% og tagpila kadto. Sa laktod nga pagkasulti, mura gitun-an unta ni pag-ayo. Ang sitwasyon lang gud, ang akong nabatian ug ang atong na hisigpatan, mao man nga medyo ang kadaghanan niining wa magpa-consolidate nga mga operators, mao ang presyo ni anang bag-ong sakyanan nga gi-offer lagi sa usa ka kompanya. Ug unya di sabta malimot nga ang atong magbubuhat og sakyanan dinhi, mga tigama og mga jeepneys nga ang unsa kini nga mga kompanya, ang Francisco o Motors bato unsa ba kadto mga kompanya dinhi sa ato nga nag-offer sab doon na sa sila gihimong moderno nga jeepney nga gi-offer sad nga bubarato kay ang tuagod sa gawas gipalit sa gawas, ang palitonon sa gi-offer sa atong kagamanan sa mga sakyanan nga sa ipuli sa mga karaan nato nga mga sakyanan, mga giingon pa nga ang moderno ang hitsura tinuod, lami kayong tan-ahon pero wa pa sabta makasabot sa durability. Dili parehas na ng atong mga jeepney karon nga tagpila na ka century. Ipa-repair na, ipa-welding na ng mga crack nga mga bongbong o niya pintalan mura na sa bag-o. Ang sitwasyon lang ang presyo. Kay 2 million plus, 2 million and a half. Sus mariset. Makaabot makaha ang atong mga kaigsuunan pagbayad diana. Pero ang ako sang nahibungan mao kay daghan naman sab karon kuno ang nagpa-consolidate. Sa ato pamikwinta sab ni sila, mihimo sa silang estimate nga og magpa-consolidate mo intra sila ni ana nga loan nga ipautang nga sakyanan, makabayad sila. Sa unsa may base? Giundi sa Manila nga sila makabayad. Mao na ang mga pangutana. Gani ako nagpaniid lang nining uban nga dunay uban nga nagpaminaw lang sa gyud. O gani ambot og tinuod ba nga human sa deadline ni adtong 31 sa Disyembre 2023 murag ubay-ubay ang nagpailugay pag-adto sa land transportation sa LTFRB aron gyud mo intranas consolidation. Sa laktod murag mao gid magtingali ni batasan nato ng Pilipino. Anha na mag-usad-usahay ta sa deadline. Pero unsa gyud ilang base ato ning mahibab-an. Ug unya pananglitan man mausay gikabalak-an sa uwan. Pananglitan man dili na gyud kita inunta di na gyud mangyo, di na gyud mausab, wa na gyud konsiderasyon nga ihatag si Presidente Marcos. Wa na gyud na kadtong wa magpa-consolidate, sorry. Ang pangutana, pila ba ni sila kalibo ka mga drivers ug ang ilang pamilya? Unsa bay laka nga atong matabang sa atong kagamhanan? Maunay pangutana. Unya lain pagingon, naamang kahay gi-offer nga bubarato. Nganong wa man naton isab sa atong kagamhanan? Nganong gidiretso kay usa sa mga rason nganong nga kining pipila ka mga ambot tinuod ba nga ang rason nga kadaghanan kuno ang kini kunong desisyon nga mao kining klasiha sa sakyanan ang paliton why consultation nga gihimo ngadto sa mga operators, sa mga tag-iya sa sakyanan, sa mga membro nga inyon sa mga wabay konsultasyon nila sa mga tag-iya sa sakyanan nga mulon unta nga tagaan ni anak lagi nga tagaan og kahigayonan nga makapanag-iya niya ng gikahisgutan nga bag-o nga sakyanan
nga ipuli ni anang atong conventional nga jeepney. Ambot og tinuod ba nga wa sila konsultaha? Ngano wa man sad konsultaha og tinuod? Ug unya usa unta na i-finalize dunay klaro gid unta nga dialogue. Kay naamay gi-offer sab nga lain maistudyuhan sad unta na pag-ayo. Kay matud pa nining uban nga tigpaniid ang labing problema nga labing dako gyud nga problema mao nga simbako unsay mahitabo wa ba kay kagubot. Kanang mga jeepney nga pulihan na sa mga bag-o nga mga unit nga mga area nga dagana nila wa ba kay magsamok-samok, wa ba kay kagubot nga mahitabo. Maunay pagpipila ka pangutana nga angayan sa unta nga tun-an pag-ayaw sa atong kagamanan. Nga sa ato pa niining usa ka buwan, 3 pa man ron sa Enero, hatagaan pa man sila pagkabiyahe hangtod sa 31. Inig abot sa higayon nga may deadline ug unya di na sila makabiyahe. Unsa may itabang nato niadto in town nga ang ilarang agi, ang ilarang makita sa pagdrive mao gibuhi sa ilang pamilya. Maunay ug unya usahay ra ba kuno kana laging sinurtihan nga ang tao ra ba kunong gutom di na mo ila og balaod. Maunay nakaparat. Mao nga hinuon di sad tingali maayo nga dili tagaan higayon kining bag-o nga programa. Kay para nako sa unta ang angayan lang unta tingali gyud nga buhaton dining atong mga operators o drivers nga ang dialogue ra gyud balik ta sa lamisa aron hisgutan o nya tun-an pag-ayo ang pangutana karon nga unta isupot gadto sa kagamanan og sa kadagkuan diha sa transportation sa area nila ni Secretary Bautista mauni wa na ba'y kahigayunan nga mapaungsan ang presyo ni ana nga 2 million plus. O ngunya, wa ba'y kahigayunan nga tagaan mi og katungod pagpili anha ba mi ni ana nga klase sa sakyanan kay di amay gi-offer sad nga binagbag usang klase sa sakyanan nga buhat ra sa Pilipinas. Sa ato pa duha sab kana ka opsyon nga tun-an unta maghinaot lang ta nga medyo mo resulta og maayo ang sitwasyon. Kay ako ba medyo makaingon ko nga murag bisan ang igsuon ni Presidente Bongbong Marcos ang iyang maguwang murag may pagawas og pamahayag ni adtong Biyernes baton pa ni Amy Marcos. Maton pa niya. Kini kunong giingon nga Amy ang niya giingon deadlines. Murag baton pa niya si Senadora Amy Marcos miauhag sa Department of Transportation nga indon ta dili ipahinayon ang December 31 nga deadline para sa jeepney modernization program. Kay iyang giingon nga matud pa din iya gyung giatake ang ahensya niining paghulga sa mga driver o operators nga matawag niya og deadlines. Matud pa niya kining giingon nga Disyembre 30 katong Disyembre 31 deadly kuno deadly deadlines abot og saon ba nimo paghubad ikaw nga naminaw kanako pagkakaron ug unya padayon pa niya iyang giawhag ang all parties ang mga grupo pagbalik kadto sa drawing board o unya to come up with a program with more affordable jeepney units. Sa ato pa si Amy Marcos pa mihatag sa siya huna nga mobalik ta ngadto sa lamisa lagi aron nga hisgot-hisgutan aron nga maka-come up kuno tag programa nga maabot sa mga operator ang matag jeepney units nga i-offer. Ug unya matud pa dire
The modern jeepney at 2.5 million per unit is also expensive, matod pa ni Aimee, for the ordinary jeepney drivers who has to nga nag-atubang pa ni ining taas nga presyo sa fuel. O kinsa ba kuno'y dili gusto og bag-ong behikulo? Pero tungod nining high cost of living, matod pa ni Aimee, how many can afford one? Kinsa nila ang makaabot niini. Iyang she as the government subsidy of matod pa niya, siya nangutana. The government subsidy of 210,000 to 280,000 is just a fraction of the 2.5 billion cost of the new Euro dashboard POB. Sus di ay do. Doon na di government subsidy nga 200,000 plus to 280,000. Pero matod pa di ay mi, fraction na ni. Gamay ra ni nga bahin sa 2.5 billion nga maog yung kuno'y presyo niining bag-ong Euro dashboard public utility. Ang senador may question the need for drivers and operators to be consolidated into cooperative as part of the program. Iya sang gi-question ngano ba kunong gikinahanglan man nga ang mga drivers o operators i-consolidate into cooperative? Matod pa ni Aimee, why should thousands of operators and drivers be forced to become members of a transport cooperative? Kang Aimee ning pangutana, igsuon ni sa atong presidente. Matod pa niya, palikon ko ha. Why should nga naman kuno nga kining libo ka mga operators o drivers pugson man nga mahimong membro sa transport cooperative? Mas maayo sabning tingali kay kini say kining pamahayag di Aimee mo say gihimo tingali ni nga base nga medyo dunay ubang mga driver nga kaha uban na lang anta murag nangisog do sa doon pagbalik kay murag bisan ang igsuon sa presidente nakamatgon man sa ilang sitwasyon unya nga mahitabo. The senators also question the need to drivers and bao lagi ngano magikinahanglan man nga i-consolidate man sila ngadto cooperative. Why should thousands of operators and drivers pugson nga mahimong membro sa transport cooperatives? Having been owner and small entrepreneurs, they will become mere employee of the co-op. Nga pagkakaroon, kini mga drivers, nga matod pa ni Aimee, ini mga transport, kini kuno mga tag-iya o small, mga sakyanan, mura kuno small entrepreneurs. Kunya, mahimo na lang nga empleyado kuno sa co-op. If an operator or driver takes out a loan, will they be guaranteed by the co-op? If loan payment become problematic, will the co-op answer for them or will the bank tow away the vehicle subject of the loan? Matter pa niya, nindot din pangutana ha. If an operator drivers, kung kuno ka operator o driver nga mo kuha og loan, garantiyahan basihan sa co-op og dili sila makabayad og mahimo na sila nga problema, will the co-op answer for them? Mutubag ba ang co-op? Og unya og dili kuha birahon dayon sa bangko ang maong behikulo kay wa makabayad sa loan. Maunay pangutana ni Aimee. Marcos, if the use of modern jeepney would increase the transport fare, di basab kaha kuno mo increase ang plitihan unya tungod niining bag-ong modern jeepney. Complex as these issues are, we would do well to listen to the grievances of PUB operator, drivers, and commuters. Dan ang suggestion ni Aimee Marcos nga tungod niini kuno nga
conflicts nga problema, maayo tingali kunong paminawon sa kagamhanan ang yang og problema ang mga huna-huna sa mga PUB operators sa drivers hasta sab ang sumasakay. Kay okay na ng bago, magdagan pananglitan. Tinuod, wa ba kay increase sa plitihan? Kantong plitihan nga naandan, mahadto man to sa mga gitawag nga mga karaan nga jeepney. Sa laktod, atok ning gisgutan kining opinion nga gipagawas ni Senadora Amy Marcos tungod kay lagi murag gipangusga naman gyud nga murabag tinud-o na gyud nga wa na kadtong mga hangyo nila sa mga jeepney operators nga patas-an usa pila ka buwan pa usa i-implementar kini wa naman gyud final naman ang instruction sa presidente ug unya mauni nga mahimo silang petisyon sa Korte Suprema ang pipila ka mga jeepney drivers may ilang kuan sila gipasaka nga petisyon dito sa Korte Suprema ang mauni gihangyo sa piston pagkakaron nga ang Supreme Court mu-order sa Department of Transportation kuno og sa LTFRB nga di ana nindot na ni kaysa ilang petisyon sa mga jeepney operators o drivers ang gipasaka nila sa Korte Suprema giingon nga ang Korte Suprema may order sa Department of Transportation o sa Land Transportation Regulatory Board paghimo og pagtubag sa petisyon nga pugong nga mai-implementar ultimately sa gobyerno ang ila giingon naging PUB Modernization Program. Ang resolusyon sa Corporate Suprema gidirekta ngadto sa duha ka government agency pag-file sa ilang komentaryo sa ilang tubag within 10 days from notice on the petition filed by the group pagkakaisa ng mga samahang super o operators nationwide piston. So, ato ning paaboton. Manghinaot lang ta nga kining petisyon nga gihimo sa mga driver sa piston. Ug unya kining order nga gipagawas sa Korte Suprema sa nga nag-order sa duha ka ahensya no sa Department of Transportation o sa LTFRB pagtubag sud sa napo kaadlaw atong tan-awon unsa bagay resulta o unsa ba kahay linugdangan resulta nga mahitabo niini no magpaabot ta o kunya samtang magpaabot ta maayo sab unta sab nga lagi nga naudasan untay samtang nagpaabot ta sa desisyon sa Korte Suprema unta may mga kuan bagid unta dialogue na nga ginagmay nga himuon nga kay katong giingon nato nga do na may binag nga modernong sakyanan nga gi-offer gikan sa China ba ni o sa diin ba ni nga nasod ni may ato nganong di man sab nato tagaan og kahigayonan nga mabuhi kining mga tigbuhat nato og mga sakyanan dinhi sa Pilipinas nga gawas nga ang kumpanya matabangan niya na daghan sa mga Pilipino nga mga trabahador, mga welder, mga mechanics nga mga matabangan sa panginabuhi mataga ang trabaho. Nahala ato sa nang paabuton usa unsa gi linugdangan niya na. Karon nga rin ta mutikang sa taglain sa tinagsip sa balita. Uy, higala, murag nagtikadool na yun. 2024 naman ron. Karong 2025, eleksyon na sab. Midterm election. O niya, ni adtong unang simana, nakahinumdum tingali mo nga nihisgot sab ko nga sibo sa survey sa Okta Research Group. Murag, si kanhi Presidente Digong Duterte ug mo
giingon sab nga sa survey migawas angan nga mga nag-una nga kandidato pagka senador sa 2025. Kita ka, layo pa, sunod tuig pa, pero ning gawas na ning mga survey-survey. O gani karong buntag, atong nakuha sa ang balita nga si ambot, si kinsa kini nga tulpo, si Rapi ba ni, si Erwin Tulpo ba ni, o si Senador Go, o si Soto, ambot kinsa nga Soto. Ang ato ba ning kanhi Senate President, si Senador Soto, mao'y giingon nga nag-una nga senator nga nag-una sa senatorial sa 2025 senatorial survey kana pinasikat sa resulta sa nga survey nga gihimo sa UKTA Research Group, no? Sa survey nga gihimo sa UKTA Research Group murag nag-una kuno nga mga ngahan pagka nga may posibilidad nga manaog pagka-senador ug mudagan sa 2025 mao sila si Tolpo, Go ug Soto. Wa pa ni kaayo nato maklaro og kinsa ni nga Soto kay duha ra man ka ang kanhi DSWD secretary o karon party list nga membro sa Kongreso si Erwin og si Rapi baka kining incumbent pagkakaron. Basta kay ako nagtuo away sapayan ining Go kay wa bay lain Go gawas kang senador Go. Og unya kini si sa Soto sab murag ang akong pagtuo bao si kanhi Senate President Soto. Then ambot ikaw nga naminaw kanako pagkakaron diha sa imong diha sa ako ikaw nga naminaw nako pagkakaron unsa ba imong pagtuo may lain ba sab kang gituan nga muintra pagka dagan pagka senador karon 2025 ug unya angayan nga atong panuyuhan dan kami dinhi si Hitler ingon laming agad-agad lang mi. Maminaw lami. Igo laming musulti sa among hipunitan nga mga balita niini mga survey nga gipagawas labi na gyud sa UKTA Research Survey Group. Okay. Ato nang biyaan. Arita mupunita sa linog kana bang resulta sa linog nga 7.6 sa Japan nga matod pa sa report murag ang patay biabot na og 48 ngadto sa 55 ug gituhuan nga mutaas pa maghinaot lang ta nga tinuod ang survey nga giingon nga wa tayo Pilipino nga mga naa sa Japan nga naapektuhan sa gikahisgutan nga linog. Salamat mag-ampo ta. Ug unya nindot ang lakang ni Presidente Bongbong Marcos nga may pabati sa iyang kung may order dayon ng utana ug unsa may matabang sa Pilipinas. Maayo gid nga kita sab muhimo ta og unsa may atong matabang dili lang para ngadto sa mga igsuon tag Pilipino nga naa sa Japan ug unsa pa bay mahimo sab nato pagtabang sa mga igsuon ta nga mga Japanese, no? Hala ato ning paabuton. Ug unya nagtikalami kay nagtikadaghan ang katapusan nga tinagsip sa balita nga atong nadawat mao kining nagtikadaghan kini mga nasod nga nanginahanglan og welcome nagkinahanglan og mga Pilipino nga trabahador sama sa Hungary, Austria, Germany ug uban pa daghan pa kini nga mga nasod nga nagkinahanglan og mga Pilipino nga trabahador. Sa ato pa kadtong mga igsuon nato nga mga aynon ta OFW nga nagkinahanglan og aynon ta bag-ong eksperyensya tingali mobisita og laing mga nasod ug unya musuway sab ka og sa inyong tasa sa klase sa trabaho dito og pila say sweldo niya ng mga gihisgutan nga mga nasod
unsay mga pribilehiyo sa trabahador nga kapahibuslan dan atong paabuton. Kay sa ato pa dili baguol kadto mga kaigsuonan ta nga gikan sa Israel, gikan sa uban pa nga mga nasod nga dunay kagubot kay dunay maghang mga nasod nga ilang kabulhinan. Ang ato na lang paghinauton nga ang kuan kadang Department of Migrant Workers, ang atong Department of Labor maniguro nga inunta katabangan sa kining mga kaigsuonan ta nga mga nauli ulo niya wa nay medyo nagsalig na lang sa tabang sa atong kagabahanan nga ni amay mga nasod nga nag-opreser og mga trabaho ato sabding tabangan og unsay atong mahimo nga makatabang tanila nga makatrabaho ngadto niini mga nasod sama sa Hungary, Austria, Germany ug unsa pa ni Croatia, unsa kini nga Croatia, unsa kini nga nasod ug uban pa hinaot unta nga kaigsuonan ta nga OFW nga nauli maka bantay diini ug unya muduol dayon sa Department of Migrant Workers sa ug unya nga resab sa Department of Labor magpangutana ug unsa bay angayan nga hikayon aron nga makahimo silang opisyal nga inyong ta-apply nga sa trabaho sa gikahisgutan nga mga nasod. Nahala ato ng kalimtan usa kining pipila ka mga announcement o atong napunit nga karong buntaga. Okay. Karon usa sa mga dako kayo nga problema nga atong giatubang mao kining umaabot lagi kuno nga hindi kana bang giingon nga kanang El Nino kay duna na kuno'y magadapit dinhi sa atong nasod nga wa na nangalaos na ang inang mga tanom. Pero doon na sa daghang area nga lunop sab. Maglibog ta pastilan ding ang panahon pagkakaron. Mura bag nagkausap-usap doon ay area nga kusog ang uwan tungod lagi ni ining share line o gining amihan. O gunya doon na sa uban nga pagkakaron ni sugod na pag-epekto ang El Nino. Mao nga ni ay ako napunit nga balita no nga ako gustong pasawan among pasawan ni Hitler no ni sa sinuwat ni Leo Lastimosa sa iyang tulumanon sa iyang kulom arangkada nga napatik sa Priman nga matud pa niya diri ang uluhan ni ako ning gikuan kay murag importante man nga masabtan gyud sa atong mga kaigsuonan. Ang uluhan ni ining iyang kulom mas klarong pasidaan sa El Nino. Sa ato pa klaro kuno ni nga warning sa El Nino. Niya matud pa diri. Matud pa ni Leo Lastimosa, mauni ang labing klaro nga pangagpas sa mosunod ka grabe nga epekto sa El Nino. Kadihit sa uwan nga posibleng patibugsok sa daginuton ng daan nga supply sa tubig sa unang kabuan sa bag-ong tuig sa Sugbo kini sa Sugbo matud pa niya sa Sugbo, Bohol, Siquijor ug Negros Island. Ako ning gisgutan tungod kay may posibilidad bagod kay ang Sugbo silingan naman nato nga maapektuhan sa taniining simbakong El Nino gyud no kay wa man inyong ta wa may inyong ta ma-exempted ni og bating init maapektuhan magyud ta mao nga matud pa ni Leo Lastimosa mahinaot nga kini laging kanihit sa uwan nga posibleng mupatibugsok sa daginuton ng daan nga supply sa tubig sa unang kabuan sa bag-ong tuig. O gunya matud pa niya sa Enero ug Pebrero 2024
mutidlom og 41%, 41% ngadto sa 80% na lang ang uwan. Ambot di lang kayo ko maayo unta og dunay tagapag-asa nga makatabang pagpasabot nato na ini, no? Nga balikon ko ha, Enero o Pebrero sa 2024 mutidlom kuno sa 41% ngadto sa 80% na lang ang uwan. Baton pa ni Leo Lastimosa. Marso, Abril ug Mayo 2024 mahiaguman na ang huwaw nga mahiaguman na ang huwaw. Di nang kaabot og 40% ang uwan. Nga sa ato pa balikon ko ha, Marso, Abril ug Mayo sa 2024 mahiaguman na kuno nato ang huwaw. Di nang kaabot og 40% ang uwan. Ug sa Hunyo 2024 inanay nga mubalik sa normal ang gidaghanon sa uwan, 81% ngadto sa 120%. Nga sa daktod, ato daeng mapaabot nga kining buwan sa Marso, Abril, Mayo, murag maka-experience ta og huwaw gyud kay ang uwan kuno di na makaabot og 40%. Pero pag abot sa Hunyo, inanay nga mubalik og normal ang gidaghanon sa uwan gikan sa 81% ngadto sa 120%. Si kanhi Pag-asa Visayas Director retired Oscar Tabada nakakita sa panginahanglan paghimo og forecast sa El Nino nga mas masabtan sa katawhan. Gihimo niya nga yano ang labing uwahing kasayuran sa El Nino gikan sa uluhang buhatan sa Pag-asa. Gihukasan niya ang tanang teknikal nga mga termino o gidladlad pinaagi sa pag-tabulate sa mga bana-bana. Dako og tabang ang gihimo ni Tabada sa pagpapas sa kalibog sa publiko nga mahimong makapatintal na hinuon nila sa pagpangyugpos. Hinaot nga madasig na sila paghimo og mas konkretong mga pangandam sama sa pagdaginot sa tubig. Sa ato pa kinisikan hi Pag-asa direktor sa Visayas si retired Oscar Tabada mihimo og kuan ay forecast mahitungod sa El Nino. Unya iya gyung giyanong aron masabtan. Dako ang tabang nga gihimo ni Tabada sa paghimo sa pagpapa sa kalibog sa publiko nga mahimong matud pa makapatintal na hinuon nila nga di na lang mulihok mangyupos na lang. Hinaot nga madasig na sila paghimo ug mas konkretong pangandam sama sa pagdaginot sa tubig. Ug unya matud pa diri. Gipakisaw-an na ni Tabada ang iyang dugang pagtuon sa El Nino uban sa mga pangagpas sa National Oceanic and Atmospheric Administration ug sa Climate Prediction Center sa Estados Unidos. Nagkagrabing El Nino sa Pacific Ocean gikan sa silingang bahin sa Pilipinas ngadto sa South America, pero posibleng inanay mahuyang ang El Nino sa Abril, Mayo ug Hunyo sa 2024. Mupainit sa ug muiban sa uwan sa Pilipinas sugod sa Enero hangtod sa Mayo 2024. Ang nagpadayong El Nino maapil sa upat kalabing grabe nga sukad sa 1950, 1972, 73, 82, 1982, 1983, 1987, 1997, 1998 ug sa 2015 ngadto sa 2016. Atubangan kuno ning mas klarong pasidaan lapad ang kadaot sa El Nino, hinaot nga mas undanon ang mga lakang nga himuon sa gobyerno nga hangtod karon igo lang nagpasiug da og task force sa mga pagtuon unsaon pagpadalipod sa mga umahan ug pagtabang sa mga mag-uuma
ug mga mangingisda nga labing kabus nga mga pamilya gikan sa huwaw ug gutom. Nagkadaghan ang nang nangalaos nga mga tanom sa nag-anam nga hubas nga mga tinubdan sa tubig, pero ang gobyerno kutob lang gihapon sa pagsapasalig sa ilang kaandam. Well, wa man tay mahimo. Kay ang gobyerno di masad ang Ginoo, no? Leo, pa sa ato pa kanang ilasan bana-bana lang po. Pero ug unsay matabang sa katawhan nga naminaw kanato pagkakaron nga makatabang taga dili ta mag-usik-usik sa tubig sama nga ang daginuton nga kurente dili sa ato sang daginuton kana bang dili pasagdan ang mga switch nga mag kadtong mga area nga dili na angayang pasigaon patyon o sa samtang nagdaginuta mausap kad dili ta mag-usik-usik sa tubig. Nahala, mura magwa na tay panahon. Hangtod ugma sa sabang takda ni mao gyapong istasyon. Kining inyong higala, Chuchi Pipito uban sa akong partner dire, si Hitler Taoy, o mga barkada nato diha sa istasyon. Sila si Ruby Spina, si Joy Vincent Butel, si Ronnie o si Elberua, ug uban pa si ang atong suod kaayong higala si Ruby Espina ug ang iyang mister, no. Salamat kayo sa inyong pagsunod dining atong tulumanon. Hinaot unta nga ugma ako amo sang madawat ni Helbert dire ang unsa may inyong mga komentaryo, unsa may inyong opinion sa mga isyu nga atong giisgutan. Hangtod ugma, Bert, unsa may pasalamay sa usa ang atong mga kaigsuonan nga nagsunod dining atong tulumanon. Yes, mayong buntag mga kalungsuranon, no? Mapasalamatan kami kanunay kaninyo sa inyong pagsunod ni ng among programa. Labi na sa inyong pag-view o pag-like ni atong live stream karon. Ngadto kang Andit Porcadilla, kang Cesar Sakay, kang Bung Pipito, kang Windel Pipito, Sunnyboy Bagski Lasconia, kang Faith Banisa, kang Joaquim Sakay, kang Ruby Espina, kang Batang Pinoy, kang Cereline Rosal Misa, kang Karel Humawas, kang Ma'am Doreen Pabliti Pipito, kang Papaj Pabliti, kang Christopher Arquino Esperanza, kang Felix Hontelia, kang Alarki Magikay ug kang Jubilita Ignacio. Daghan kayong salamat ug maayong buntag mga kalungsuranon. Okay. Salamat kayo sa tanang naminaw sa ngan sa akong partner dire si Hilbert Tawoy, sa among station manager si Mrs. Pipito, si Doren Winky Pipito o ni Engineer Buyet. Salamat kayo sa inyong pagsunod ni atong tulumanon o pasiluwa may nga ni atong unog do so may magka-broadcast panghinaot may nga di na may magkaputol-putol magkasabot na may diri. Usahay dili magkasinap. Mao nga hinaot unta nga kawa na di na ni maputol ning atong hisgot-hisgot din ning atong tulumanon. So hangtod ugma salamat og hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning.